Ang importante sulat sa Bagong Testamento sa pagkapari, mao ang sulat sa mga Hebreo. Wa na to hibawi ko kinsa nagsulat ini. Ang importante nga si Hesukristo gitawag og hieros, sacerdos, archieros, sacerdos, manios, priest, high priest, labaw nga pari. Mga kaigsunan, si Hesukristo ragayod sa Bagong Testamento gitawag o inanang titulo. Kaming uba mga pari, dili ingnog sacerdos, kundili presbyter ra. Mao kanon labi na karon, mao nay gitudlo sa Second Vatican Council. Unsa may gisulat sa epistola sa mga Hebreo. Una sa tanan, dihay pagkapari sa karaang testamento, Old Testament. O makaigsunan, unsa man ang mga pare sa karaang testamento, ang ilang mao kini, sila lahi, ang pagkalahi mao kini. Bisan sa simbahan nila nga sa templo, lahi, wala sila magkahiusap, gipalayo. Ug unya, ang pare lahi usab sa iyang gisakripisyo, kay ang pari makasasala. O gunya unsa ang sakripisyo, usa ka animal, nabe baka, kanding ba, o tupa ba. O gunya, kanang tupa nga gihalad sa Ginoo, unsa man na animal man, dili na madawat sa Ginoo, kadi gani makasabot. Mao, nga ang pagkapari sa Karaang Testamento, murag dili na valido, lahi sa Bagong Testamento, kay sila walay pagkahiusa. Apan sa Bagong Testamento, nagkahiusa na. Si Kristo ang pari, o siya usab naghatag og sakripisyo, siya og nang sakripisyo usara. Unsa man sakripisyo diha sa krus, wala makalain-lain. O kunya, ang sakripisyo ni Kristo gidawat sa Dios nga Amahan. Mao nga kana si Kristo ay ang sakripisyo gidawat sa Dios nga Amahan. Kay siya mituman sa Dios nga Amahan nga siya isakripisyo sa krus. O kunya, kita mga Kristiyano, kay kita mga igsuon man ni Kristo, kita nakahiusa ni Kristo. Tungod niini, kita mga igsuon ni Kristo nga pari. Mao diyay, tungod kay si Kristo ato mang pari, sa Bagong Testamento, wa na'y problema nga kita dinhi sa simbahan makaduol. Way kahadlok, dili pareha sa Karaang Testamento nga ang mga tao gilain. Ang pari ra ang makasulod dito sa sanktuaryo, ang mga tao lahi kayo, dunay separation. Apan kini karon nga kita sa Bagong Testamento, why separation? Bisan kamo makaani diri, kay kita dinhi sa una sa tanan. Tungod niini, kay wa may pagkalahi nato sa dinhi sa sanktuaryo, kitang tanan mga Kristiyano makahatag og sakripisyo. Tungod kay kita makaduol sa Dios, nga way ko kahadlok sa Grego nga parisia, o kung kita makahalad og sakripisyo, kita mga pari, may unang dignidad na sa usa ka Kristiyano. We share in the common priesthood, general priesthood. Kitang tanan mga pari makaigsunan, tungod kay kita makaduol, o kita makahalad og sakripisyo, o kita giusa ni Kristo, o si Kristo yung teleyon, siya gihingpit kita ni Kristo. Kay si Kristo wala malayo ka nato, diha siya ka nato, isip usa ka sakripisyo nga gihalag siya sa Dios nga Amahan. Mao nga kitang tanan mga pari. Apa makaigsunan, kunsang atong pangapari, doon na pa diferensya. Kita ginganlag common priest.
Unya, unsa man kining mga pari na mo? Doon na pa ba kinahanglan na mo, mga naordinary pari? Oo, makaigsunan. Kaya ang inyong pagkapari nga general priesthood, kana lamang nga kamo makasakripisyo, kamo makasimba, kamo makakalawat og uban pa. Apan, naay usa nga si Kristo ra gayud kinunsa man na. Si Kristo ra ang makapatunga-tunga mediator sa langit, sa amahan, ug sa yuta. Si Kristo ra gayud ang nasa tunga-tunga nga sa Latin, mediator. Sa English, mediator. Sa ato pa, makaigsunan, ang atong sakripisyo dili madawat sa Dios nga amahan kung wala si Kristo. Mao nga kung kita mag-ampo, kanunan mo ta, per Christum Dominum Nostrum, pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Sa ito pa makaigsunan, kung ato imaginon, kanang langit o yuta, dako kayong distansya. Dili mahimos sa tao pag-adto sa langit kung wala si Kristo. Mao ka ng distansya nga si Kristo naa sa tunga, mediator, aron gikan sa langit, pinaagi kaniya, kini mo anis sa yuta. Mamakaigsunan, tungod kay si Kristo, usaraman, o kita, tuan na siya sa langit, nagkinahanglan siyag mga tao, mga lalaki, nga mapadayon sayang pagka-mediator. Mao kining mga ordained, mga pari, kini stewards of the New Testament. They are the ambassadors of Christ. Mao nga kini labing importante nga besides sa common priesthood, doon ay ministerial priesthood. Tungod kay si Kristo ra ang makasakripisyo nga wagyoy malain kita. Tungod nini makinahanglan ta pagtabang o mga pari nga ginganlag ordained ministers, ministerial priesthood, arang atong sakripisyo madawas sa Dios nga amahan dinhi sa yuta. Mga makaigsunan, kung basahon ninyo ang ebanghelyo, si Kristo nagpili 12 ka mga apostoles. Kung basahon ninyo ang ebanghelyo, murag tunga-tunga sa mga materyales sa ebanghelyo, mao si Kristo uban sa mga apostoles. Basahon ninyo, pananglitan ang pagtawag sa mga apostoles ni Mateo Kapitulo 4, ni Marcos Kapitulo 1, ni San Lucas Kapitulo 5, ni San Juan Kapitulo 1, na ang mga ngalan sa mga apostoles na si Pedro, nga inganla Simon sa unaha, na si Juan, na si Santiago, na si Felipe, na si Bartolomeo, na si Judas Iscariote, na si Judas Tadeo, o uban pa makaigsunan. Ang ilang ngalan na diha, mas gidang ginikanan panangitan mga anak ni Zebedeo. Unsa ilang profesyon, mangingisda. O si Mateo, o sa kakobrador sa buhis, o unsa makinsa may edukado kayo, si Judas Iscariote, kay siya taga-Hudiya, o naka-eskwela o college dito, so mao nga hibaw-an na to. Tungod din si Jesucristo, naghatag akong panahon sa pagtudlo sa mga 12 ka mga apostoles. Dili sa kadaghanan, mao nga murag dahil seminaryo sa atong Ginoo, mao nga pumano pipila ka buwan. Kung basahon ninyo, gipadala ng atong Ginoo ang mga 12 apostoles, murag practice sa pastoral, murag regency. O ato kamo, og na masakiton ayuha sila. Og donay mga gigukan, og donay mga wa makahibaw septura, tudluis sila. Mao nga may pauli gani sila mingon, Ginoo, successful kami kaayo. Og unya, mingon na Ginoo, ayaw kamo kahadlok. Kaya kinsa gani mo dawat ninyo, mo dawat nako. Kinsa gani dili mo dawat ninyo, dili mo dawat nako. Mga makaigsunan, ang mga apostoles mauna, mao kinay unang gipili sa Ginoo. Daghang libo-libo ang mga tao nga misunod. Apan ang Ginoo nagpili lamang 12.
nga namang 12. Kanang 12 ka tribu sa Israel. Kanang 12 simbolo. What is 12? 3 times 4. Kanang 3 simbolo sa langit. Santissima Trinidad. Anahan, Anak, o Espiritu Santo. Kanang 4, the 4 corners of the world. North, South, East, West. Mao nga, kung 3 times 4, 12. Mao po na 3 plus 4, 7. Sagrado. Tungod kay bisan na atong Ginoo, nagsunod sa Sagrada Scriptura. Nang nakaigsunan. Importante kini. Nga ang atong Ginoo, nagtudlo kanila. Apan, mga kaigsunan, diha may mga higayon. Nga tungod sa iyang pagtudlo, ipangutanan niya mga apostoles. Unsa man, kinsa man. Sa mga tao, kinsa man ako. Diha sila, muragarit-rit sila. Ug unya ang mga tao, dili mao ang nang. Ikaw si Jeremias, ikaw si Elias, ikaw si Juan Bautista, dili mao. Mao nga, si Jesus yun, wala siya makaibaw kinsa ako. Kamo, kinsa man ako. Salamat sa Dios. Nga si San Pedro mitugad, nga tinuod, ikaw si Kristo, ang anak sa Dios. Salamat, Pedro, nga nakahibaw ka kinsa ako. Ang amahan ako nagtudlo kanimo. Bariya nga si Abraham mituo nga ang diay tuaw sa ka Dios. Si Pedro mituo nga si Jesus diay ang Mesiyas. Tungod kay si Jesus mituo, ang 12 ka mga apostoles mituo. Salamat. Tungod nini, ingon sang Ginoo, magtukod na akong simbahan, mag-organisar na ako. Tungod kay si Pedro, mao man naka-answer, ikaw unang Santo Papa. Mao nga uban mga apostoles, kamo, mga kura, mga obispo, mao na sila, mga obispo. Ugon niya, diya pa laing krisis. Ang atong Ginoo, sila, tungod kay siya milagroso, maayo siya magtudlo, libo-libo ka mga tao ang nagbamati sa iyang sermon. Usa ka adlaw niya na, gigutom na ang mga tao. Mao naluoy siya, yung sa mga apostoles, gigutom na sila, tagay sila pan. Unsa ang magtabi nga, pila ra may among tong kwarta, o niya layo kayo ang mga tindahan. Mao nga nagmilagro ang atong Ginoo. Manatungod ka ng milagro, silang tanan nga busog. Apan kadugayan, unsa magiingon sa atong Ginoo. Kamo mga tao, misunod lamang kanako kay busog. Apan, ako magtudlo kaninyo. Nga ang tinuod pan, ang akong unod. Ang tinuod na ilimno na akong dugo. Sukad niya na ang mga tao nag-ingon, kining tawhana, himuon makitang kanibal. Mauta sila nawala na. Ang pipilak ka mga, libo-libo ka mga tao, wa man doon Jesus, murag si Jesus na diskurahin taon. Usa sa wa mo tuo, si Judas, nagkahinahinan sa wa mo tuo sa Ginoo. Apan ang atong Ginoo maingon, kamo, mubiya pasabsab kamo. Salamat kasi Pedro maingon, Ginoo, asa man kami? Kami nagatuo nga ikaw ang halangdon sa Dios, nga ikaw ang anak sa Dios nga buhi. Ikaduha, si Pedro nag-ingon sa tinuod. Kaya kanang Eucharistia makaigsunan, importante kay ang Ginoo dili mabuhi kung dili na ito makaon, makainom sa Eucharistia. Mao nga, sa katapusang panihapon, unsa nahitabo, giordinahan sila sa pagkapari. Kini ang akong lawas. Kini ang akong dugo. Himoa kini. Aron mahinumdum kamo kanako. Kana. Gi-ordain sila sa pagkapari. Silang unang pari. Nga muhatag og lawas o dugo kanato. Apa makaigsunan? Bisan pa na first communion sila, diha. Sa katapos sa maniyam, nag-away, kinsa may dako nila. Ang atong Ginoo diingon, hoy, kamo mga apostoles ko, ayaw mo pag-away, kinsay dako. Kay ako mismo, ang inyong Ginoo, ako ang nag-alagad kaninyo. Mao nga, ang labing dako kaninyo, mao may unta ang mag-alagad.
nga dili kamo hawd. Servants, leaders apan mga servant kamo. Mga makaigsunan, nakahibaw kita, human yana ang atong Ginoo, gidakop, ugo niya. Kanat si Pedro, nga pinili man unta. Oh, siya, idool na to. Apan, giingnan sa kababay. Ha, ikaw kauban ka ni Jesus. Si Pedro muna-muna, wako makaila. Ikatulo, mortal sin ni Pedro. Bisag ipili siya nga usa ka bata. Intaw makaigsunan, bisan pa kita mga pari makasala. Apang maayo nga si Pedro naghilak, flavit ang mare, tungod ni ana, murag atong Ginoo, muraog ni pasaylo kaniya. Mao kana nga ato na lamang halaktawan sa pagkabuhi sa atong Ginoo na siya nabanhaw, nakahibaw kita nga ang mga apostoles na hadlok, mura sila mga ilaga, diha na sila sa kwarto, apan sa hapon sa Domingo sa pagkabanhaw. Bisa nagisaraduhan nila kinahadlok sa mga Hudiyo, ang atong Ginoo napakita, miingonog, ang kalinaw maanak kaninyo, shalom, natingala sila. Ug miingon ang atong Ginoo, sa mga ngakngamahan nagpadala ka nako, ako nagpadala kaninyo. Mao nga labing importante makaigsunan. Nga kining apostoles mo'y mupulis sa atong Ginoo. Nga tungod kay siya hapit na mo adto sa langit, miingon ang atong Ginoo, kamo mo'y akong lawas. Mao nga, kamo mo'y mababa nga magsulti sa kumaing balita. Kamo'y mga tiil nako, nga kamo maglakaw aron pagsangyaw sa maing balita. Kamo'y mga kamot kanako, nga magbuhat o maayo. Kamo may mata kanako, magtanaw sa kinahanglan sa mga tao. Mao makaigsunan, mao kana ang komisyon nga ang atong mga apostoles gisugo na nga sila mo sunod sa atong Ginoo. Makaigsunan, na ordenat sila pagkapari sa katapusang panihapon, apan gihuypan pa sila. Unsa mga nagihuypan ang Espiritu Santo. Kaya sila murag namatay tungod sa pagkamakasasala. Apan tungod sa huyop panhinglitan, si Adan lapok ra, apan gihuypan sa Espiritu Santo na buhi si Adan. O katong visyon ni Ezekiel nga ang mga dagkang mga bukog na matay, gihuypan sa mga o nabuhi. Karon nabuhi na mga apostoles kay sila gihupan sa Ginoo. O gonya, gihatagan sila importante kaayo nga gahom. Mingon siya, dawata ang Espiritu Santo. Kinsa mang sala, inyong pasayloon, mapasaylo. Kinsa mang sala, dili ninyo pasayloon, dili mapasaylo. Kumplito na. Kareble kami mga pare. Father Cito, dili naman kita makamisa. Nakamisa ka na for 45 years. Ikaw usap, nakapasaylo sa mga sala sa mga tao. Why presidente? Why gobernador? Why mayor nga makamunyo? Kita ra mga pari. Mao nakitang atong kamot. Kini atong ba pinakadako ang gahom tung nagihatag sa atong Ginoo. Makaigsunan. Mao kini nadawat ni Father Cito 45 years ago. Pila naghakamisa na iyang kisam. Pila naghaka mga bata niya gibunyakan. Pila nakaha mga ilang gikasal. Pila nakaha mga tao nga gipakalawat. Pila nga mga tao nga iyang gipasaylo. Mao kini ang dakong buhat sa mga pari. Kami minta mga instrumento sa Ginoo. Ang gahom gikan sa Ginoo, kami gigamit sa Ginoo alang siyang kaayuhan. Tungod nini, dako unta ang respeto sa pari. Bisan si Emperador Felipe, after home kining atong nasod yang Pilipinas, kung dunay pari unsay buhaton niya, iyang aminon mura og holy relic. Mo amen siya sa pari. O kana og nakita bangkite,
o naay pari ang kanan din Padre, diri sa akong tuo, kay ikaw mas labaw pa kanako. Emperador na kana makaigsunan. Moto, inumduman nato nga dili tungod namo. Apang tungod kay kami, altar Christos, nga murag puli ni Kristo. Kung gusto ka mamutano Kristan, ang ato mga pari. Mao nga kami usab kinahanglan ang among kinabuhi sama ni Kristo. Pasalamat kita makaigsunan. Doon na kita mga pari. Labi na dinhi sa Sugbo, daghang ka mga pari. Abulanon man ko, napoy ka mga pari. Hinapunta mga relihiyoso. Kay kinaimportantihan. Ako kura ko sa usa ka lungsod sa Siargao. Kay kuan man ko, misyonero ko nga SPD. Dahil mga tao naging kanako. Sa mama, Padre, kani aka, para namo, Padre, maayong kami, bisag way mayor sa among lungsod. Apan dili maayo kung wala kami pari. Kaya na kami pari, kumplito na kami. Bisag walang official, kay ikaw ang naghatag kanabo kinabuhing dayon. Mao kini ang among gihatag nga assignment sa atong Ginoo. Mao nga Father Sito, magpasalamat ka sa Ginoo nga gipili kaniya nga altar Christos. Kami usab na congratulate kanimo nga imong gituman kining dakong dignidad nga pagkapari. O kami mo congratulate sa inyong pamilya, sa inyong lungsod dinhi sa Konsolasyon nga misuporta kamo sa pari. Kay ang pari hantod karon mao'y makapadala dito sa langit. Kay dunay dako kaayong hawang kinahanglan, dunay bridge. Wakay mo obisyo Pontifex, Pons Bridge, bridge maker. O kinsa may magkaumanin sa bridge, ang mga pari. Mamakaigsunan, salamat sa inyong pagsuporta sa mga pari o hinaot-un pa na kita din sa Pilipinas manghimong sa modelo nga Kristiyano nga nasod nga ang mga pari tinuod mga leaders kay ang leadership mao kini ang pagkaulipong tungod ni Kristo. Salamat and God bless all of you. Amen.